mga bagong kalambuan, mga proyekto o programa sa kagamhanan, mahinungdanong isgutanan nga may kalabutan ang katawhan. Kapihan sa PIA. Dini nato sayran ang katikaran sa nagtrabaho nga kagamhanan. Kapihan sa PIA. Dini usab nato masabtan ang mga mahinungdanong katikaran aron ang katilingban atong kagamhan sa paghimo sa tukma o makinadmanong desisyon. Kapihan sa PIA. Usa ka oras nga programa nga gidumala sa Philippine Information Agency Bohol ug hatod kanato sa DYTRFM. Ug karon, aniya ang atong ikauban sa pagpangapi. May gala, kumusta? Ug maayong adlaw na sab kanatong tanan. Once again, yan nasab kita ni matag semana natong tulumanon ng atong kapihan sa PIA dinhi lamang sa atong paboritong istasyon sa DYTR. May gala, karong adlaw live sab kita sa PIA Bohol Facebook. Na in a short while sa PIA Bohol YouTube channel. So once again, sangan sa Philippine Information Agency, sangan sa atong mga labaw sa PIA, atong Director General si DJ Joe Torres, atong Deputy Director General silang DDG Ares, DDG Kat, uguban ng mga Director General sa PIA, sa atong Regional Head si Ma'am Fayette, sa atong ARD si Ma'am Rachel. Once again, mga higala, sangan sa Philippine Information Agency sa Bohol, kauban ni LB Bungosya, ni Jose Rinutista, o ni Rolly Uy. Kini si Ray Antonicio, makinguban kaninyo sa usa ka oras. So, ni atong isgutan ron, mga higala, ang mga kalambuan. Labi na yun ang atong kasamtangan ng gipadayon ng community-based monitoring system. Usa ka survey po, nga gidungan na ito, ane, ang atong census of population and housing. So karong adlaw, mga higala, atong ikalipay ang pag-introduce ninyo sa atong mga resource persons. Uban nato karon, mga higala, syempre ang atong chief specialist sa atong Philippine Statistics Authority, si Ma'am Jessa. Ma'am Jess, maing adlaw ug welcome sa Kapihan sa PIA. Okay, salamat Sir Ray, maing adlaw, and then of course ato ang Kapihan sa PIA. So nagpasalamat mi. Mm-hmm. So keep good, no. So naka-avail ta sa ato ang time slot na pud diri para sa ato ang mga updates sa gi-mention ni Sir Ray sa ato ang 2024 Census of Population and Community-Based Monitoring System. Okay. Yes ma'am, niya uban niya mga higala ang atong higala sad unya supervising statistical specialist si Sir Emmanuel Galab. Sir, maayong adlaw, welcome sa Kapihan sa PIA. Maayong adlaw Sir Ray. Maayong adlaw usab sa atong mga suking tigpaminaw din sa station og din sa Kapihan sa PIA. Tuguti nga once again magpahibaw na pud mi kon unsa nay among nabuhat or kaugmanan sa among opisina sa Philippine Statistics Authority. Maayong adlaw. Okay. So unahon na ito ning kanang kinaimportantihan, kinagpadayon na ni sila karon. Yeah. In fact, mga higala, interesado yun ang daming magsugod ta sa atong Kapihan sa PIA, sa CBMS. At itong panahon, nga gisugdan yun na ito ang CBMS, no? Pero wala yun itugot sa kahigayunan nga kuhan, kaya puro busy ang PSA. And at the same time, napoy naka-line up nga mga activities ang PIA. But nevertheless, tungod kay tanaw na ito, di paaway ang tanan. Niya sila karon uban na to. So, arita sa community-based or asa man ta sa census of population? Okay. Asa so, mga una? Ato ning una. Okay, Sir Ray. So, siguro, of course, ang atong itawag o twin undertaking. Okay. Because that is the 2024 census of population. Mm-hmm. And the community-based monitoring system. So, simultaneous, Sir Ray, mm-hmm, atong ipadayon. So, nagsugod kita officially last July 15. Mm-hmm. And then, aginun pa si Reyno tungod sa ito ang sistema. So, nag-adjust pa ito ang mga team. So, naana kita sa ika-third week puhon, no? Mm-hmm. So, mahuman kita ari sa September. Mm-hmm. Okay. So, sa tibuok Bohol, Sir Ray, naakita yung nagsuroy-suroy ka ron, no? On the average, 1,300 ka mga tao ang ato ang enumerators, ng mga 1,000 something, 1,100. Ato ang mga team supervisors, naabot ka ng mga 300, and ang ato ang census area supervisors, na maabot pa ko ng mga 60, no? So, mauna ato ang mga frontliners, nga diin, nagsuroy-suroy silang assigned area, no? Mm-hmm. Aron pagkuha sa datos sa population, o dako nga variables, nga ato magkuha sa community-based monitoring system. Mm-hmm. Actually, gusto na ito ni Mahibawaan, mga higala, tungod kay, so far, atong gigamit nga data
sa last na census, no? 2020? Yes, sir. Okay, so ang census of population and housing comes only once every 4 years. Sakto ba ko? Every 10 years, dapat sa rin yan, ay mid-decade. So, okay. Tungod sa ato ang gusto nung with the end of president last February, iyang giingon nga dapat magkandak ang census of population kay tungod magkandak man pud ang community-based monitoring system. Labuy na nang mga tao kita. Para dili kalas ang kwarta sa gobyerno, so gidungan. Dapat unta atong mid-decade, that would be next year, 2025. So na-advance kita sa Ray. So ang atong reference period ana is July 1, 2024. So maghiskot kita og datos o resulta as of July 1, 2024, maokay ni ang population sa Bohol. So instead of next year. Okay. And the last time was about 1.3, no? 1.3 million ang data. Ang ato bang increase in population, pila ka person gani, ma'am? Like, are we looking at exactly the same thing? Okay, so dili ko ka preempt, but in terms ato ang atong tanaw ng Bohol is growing, no? So ato na siyang makuha ang goal sa office and mandato, no, nga we have to deliver sa ato ang result atong i-officially declared na with the president come December 29. December 29. So muna maningkamot gyud kay mo man ang kuan ang goals sa opisina ng ato mahatag sa ma-declare sa ato ang presidente. So officially uhon karon December 29. Magdayon gina siya kay that is part of our timetable. So ato mahibaw-an sir eh. Kung pila ka buok sa Bohol, sa 48 ka munisipyo, sa 1,109 ka barangays. So for sure motubo gina siya sir eh. Di lang ko kay baw pila yung growth rate, but on the average og ang imong average household size nga from 4.3 muos-os, so ang ihang growth rate murag dili kay paspas. Pero we'll see on say trend ka po on terrain, no? Okay. Lahi naman na to ang 4 years ago in 2020. Okay. So, cost saving measure di ay. Yeah, okay. Idunga na to. Imbis mid-decade dun ta. So, namurag na ay every 5 years dun ta. Diba? Okay. Na itunga niya. But then, anyway, tungod kay at the same time, mugasto ang gobyerno niya. Rudili na mahago ba? Gan mo na igingon nila. Sugoon kagpalit asin niya midway na apoy ganahan musugog palit suka. Duganon lang nato ni kay aron usar ang lakawa, usar ang gastuha. Okay. So exactly mo na nahitabo mga igala unya. Unsa ka importante gyud nga mahibaw-an sa nasod ang iyang population kay daghang mga tawo man nga dili pa kay makasabot ani gud. So ang population, census of population, asa na sa ato ang mandato sa Philippine Statistics Authority, no? So kita ra gyud ang nagproduce og quality data and timely data. So usa gyud ana is ang resulta sa population up to the barangay level. Okay, so mo pa gamitan mag-iskot kita sa katong bagong balaod na turon sa ato ang automatic income classification. So that will be the basis unya sa atong pagbahin-bahin, no, gikan sa national government survey nato sa kalungsuran ka barangayan based on the population count. So mo nang conscious pod ato ang kalungsuran, no, nga dapat maihap siya sakto asa nga barangay, asa nga lungsod. Okay. Okay. In fact, tungod ani pud mga higala, na tanaw ta nga kining natay data nga available nga makuha pananglitan ani. Basin ra og masulbad na nato ni atong mga problema aning pagpanghatag-hatag aning gobyerno bitaw dunay mga kining mga di ba social benefits ato usahay kaning mga kining tupad kining kuwag daghan kay moingon ba nganong naapil man sila kami wa man or nganong wa man mi maapil naapil man na sila nga mas arang-arang man na sila na to. So, establish na to mga higala ang classification of income. So, kanayang ani, gikan ani, hantod ana nga income ni mo, ani ka masod ani. Kaya aron automatic ng pananglitan na ay hatag sa gobyerno alang atong mga hing income o gikan ani, padung ana, masod ka dayon, kinaamang kaslistahan ana, no? So, importante kayo, and that would also mean mas maayo yun o gatong mahibawan o gatong mahatag sa ang sakto nga data. Kung di tamo hatag o sakto nga data, labi na yun ang naiganahan mga tao nga magsigi o panghampog pa nga, tako kong sildo. O niya, inigting hatag na, di na kamakuan kay, di na kamahatagan kay, dako mo na kag sildo, yung giingon. O niya, dili mo na tinuod tong dako kag sildo, mao na kasigi na kagbagot-bot karon. So, importante nga ang sakto nga data atong ihatag, tungod kay, gikan anang litahang atong ihatag, mo po na basihan sa gobyerno sa
mga serbisyo nga iyang i-tag, no? So, census of population and housing. Ako ang answer, eh. Census of population. Ah, so dili housing. Wala siya details at the housing. Okay. So, gamay lang. Okay. So, population, ani po may buwan yun o pila na kay... Labi na yun kay we're going towards an election year. Mas maayo po makita na to kay magamit mo po na sa mga politiko, di ba? Pila na yung mga butante sa voting age, ani, daan ni siya ay makuha. Karon, with this, doon na ba'y distinction sa pangutana kay kibaw pa doon na yung more or less mga pila, mga 3,000, mga 1,300 ka personnel, no? Okay. Taga PSA. Karon, inyong pangutana nila na na-classify ba nga kaning pangutana para ni sa census of population o kaning sunod para sa CBMS? Yes, sir. Ah, okay. So, dili gid kinta masagol ang data, no? Sa ilang pangutana. Kung kita datos, sir, 172 variables. But so, ato ang questionnaire, natin kita huwag by sections. So, section A up to section O. So, ang kanang sections A to E mo na siya ang demographic and economic characteristics. Okay. So, ang section F to section O, other variables nga mag-describe sa miyembro or other members sa household. So, by household na siya. Ang section A to section E, mo na siya ang name, ang age, ang sex, ang marital status, ang education, ang economic characteristics, no? And other variables na demographic by individual. Kada member sa pamilya or household. But ang section F hangtod sa section O that talks on the food security, the health, the safety, what else are mawe? Daghan na siya. Housing, infrastructure, nag-describe na siya sa household members, no? O sa household mismo. So, kana siya nga variables mo na gamitan sa policy making, sa katong ato ang mga lungsod, no? And then, that would also be the basis for the updating sa beneficiaries for the social programs of the government, no? So, puhon unya ang resulta ani na tagitawag og data sharing agreement, especially sa itong DSWD, DLG, nga maka-access unya sa tapon sa data. Because sa lungsod po, ato po na siyang i-turn over kada lungsod. So, naka-attend man ka last year, no? Kato ato ang data turnover sa 2022. Sa atong reference period karon is 2024. So, mag-turnover na po kita sa 48 kalungsod through the mayor. Ari na kita siguro sa first quarter, depende sa ito ang pag-process. Aron mo po nilang basihan sa ilang mga decision-making, sa ilang polisiya, na makita po nato kinsa kinahanglan ng mga barangay asa dapat ang mas most vulnerable ng barangay o families. So ano? Finally, karon ang atong community-based monitoring system, ang tanan na ganyan ng lungsod. Yes, sir. Sir Marway, you can add. Yes, sir. Tanan ng lungsod, di pa na sa una, but then funded by PSA. I'd just like to add, sir, no, before kamo shift from PAPSEN to CBMS, there's a consent nga pirmahan sa respondent. Mag-agree siya nga i-share ang iyang data to other government agencies, which we know, DSWD. Pero katong PAPSEN, di ganyan siya may mabalipan ito. Ang mga questions. But when it comes to sa CBMS, mahimo siya nga di siya mo-sign sa waiver. So, sa consent, sorry. So, kung di siya mo-sign, so, di siya question na to. But again, if there are mga benefits nga yata, wala siya labot. Kaya wala mo siya record. Di man siya gusto ma-share. So, wala siya i-question. So, mapo na disadvantage. Ah, okay. So, importante siya. So, we try to tell that nila once explain in sa mga enumerators. So, importante gid kayo ang ginahanglan magpa-appeal ka. Kaya, dili po ka magpa-appeal, ani. Dili ka ma-appeal sa... Wala ka. Dili ka ma-appeal sa figure nga makihap. Ano po ka nga? Ano mo ko na-appeal siya na-appeal man? So, kana. Kani, importante kayo na natong ipahibaw samtang padayon pa ang survey kay kining di taganahan ba nga anak na dapit sa katapusan tungod kay wa ka mapahibaw ani wa ka ma-inform wa ka dawat sa memo ana diha na ka dapit inig dapit tumoy na ka magsigig reklamo mo na gitawag nila traitor sa last part
Trainer sa last part. Sa last part. Okay. Okay. Unya, so mo na mga higala, kinanglan mga sayon mo ani, unya, kuha na sad, kining, mas maayo yun nga, nakaibaw ka sa, sa imong mga desisyon, di ba? Doon na tay balaod aning data privacy law, no? Nga gaingon, nga panalipdan po ng atong datos mo na nga, as much as we can, paningkamutan po. And in fact, ang gobyerno, huwag imo muna-unaon, di ba na mahimo ang gobyerno mo, imo number one nga mo trample sa imong rights, mo na imong i-attack sa imong kaugaliyong katungod, kay gobyerno mo na siya, ayaw man dato, pagpanalipod mo na nato. So, salig na lang sa sistema, kay kay bawamantang, ang sistema ani would be, dili ang katong mga information nga makadaot gyud nimo, dili na nila i-share. Ang information nga magamit sa gobyerno para sa magpagplano, kay lisod mangud na, like for example ha, sa usa ka lugar kinahanglan makuha nila ang mga batan-una, kabatan-unan nga nag-edad o kanang SK age kita, gikan sa 25 man tay like karon hantud sa unsa na ilang gi oh kana pananglitan og dili ka magpa-appeal anang mga idara. So meaning ang budget nga musod para sa sangguniang kabataan wa kay labot. Wa kay labot, so mahimo nga dili ka magreklamo anak kay ang serbisyo para naman na sa mga na-appeal. Ang pait lang ani is that ug pananglitan ang budget nga nahatag, dili jud kaigo ipalit og bula patay tungod kay wa mo magpa-appeal, di ba? So importante kayo nga at all times kinahanglan be part of the survey, kay di ka ma-appeal sa survey, di ka ma-appeal sa serbisyo, di ka ma-appeal og kwintas gobyerno nya ang nakapaitan ni would be okay ra og kanang gagmay-gagmay nga mga benepisyo, kanang dinagkong benepisyo pananglitan infrastructure unya tungod sa kadaghan sa dili magpa-appeal sa inyong lungsod, di na noon maka ego ang kwarta nga i-allocate, di ba? So para sa mga krasada, para sa mga benepisyo, kay karon na pamantay daghang libre nga mga benepisyo pananglitan. Ano tayo benepisyo aning di na kamubayad og hospital, diba? Na may malasakit nga pwede nimo kadungan, pero og pananglitan wa ka magpa-appeal sa listahan. Buti pa sa buti, wa ka ma-appeal sa budget para ana, so dili ka pwedeng mo-avail ana ng mga serbisyo. So, importante kaya ni and we don't want nga ato ning i-downplay kay nakaibota nga ang magka-plano. Kung di ka ma-appeal sa plano, dito ka angay nga ma-appeal sa claim, di ba? So ana ni siya ka-importante. Kining katong data nga nakuha sa una nga mga CBMS, pwede pa ba itong magamit? Yes, sir. So, naka-turnover na ta last year. Yes, ma'am. And then, naalay lately last week, nakapag-ulam yung nakahatag sa Dagupoy. Murag naalay further data nga i-evaluate. So, naaman tayo data protection officer sa lungsod. And then, apod tayo designated statistician. So, kuan kit kay ang lungsod if data user and the conscious of the data ang daghan sa makuha. Okay. So, unsa tayo results sa 2022 and then i-compare sa 2024, they can na makita na nila ang trend, no? Ba? So, dakungin ka na siya ang impact sila. So, huwag magamit yun, no? At huwag yung encourage. So, puhon sir Ray, kung mag-turnover ito sa data, na po'y training. Na po'y training, ana, sa ato ang tanan nga designated statistician, atong data protection officer. Niya ato pag ina siyang iagi o data review. Na before na to i-turn over sa ila, ang mayor is sitting there and the rest of the head sa ato ang every section lang at the department mo comment na sila for further validation or checking. So mauna siya si Ray. So karon si Ray, no, na naman tayo katulong kasimana, no, so in terms of data levels review at kita ba team supervisors kay using the tablet, which ma-share sa ni Sir Mawa yung experience, no? Ang ato ang enumerator, atong i-connect sa data privacy, wala gyud makagunit nga lain sa iyang tablet. Siya ragyod. Siya ragyod. Kinaaman siya yung VPN. So, virtual private network access code. Iyan lang, no? So, siya ragyod. Iyan man ang i-upload nga to, i-review na po sa itong team supervisor. So, naami errors A and B. Major errors, dili na niya mas-submit sa taas nga level kundi niya mas-solve. Ah, so, okay. Ang screening, no? So, then sa TS, yan na po ng review further. Huwag na siya makita, ibalik niya sa ubos. So, ano na siya. Ang tanda na po sa air supervisor. So, grabe among levels of review. Pero, naagya po siguro masipit in terms of asking sa question. Correct. Sa lungsod, that is what we call non-sampling error. Kaya sometimes,
nag-train man ta og lima ka adlaw si Ray. Mm. So ang pagpangutana, that could be the best error source, but ang pagtubag on the other way, kung po siya nagtungan sa tinuod si Ray, that's another source of error. So mao na atong ihangyo sa atoang mga respondents, atoang kalungsuran, kabarihuan, magtugan sa tinuod. Kaya masakpan man na din sa atoang pag-consistency. No, niya. Abtik sa niya atoang machine, kaya ato man ang i-train nga consistent dapat. So, ba siya nagtugan sa tinuod. So, makita na to na. So, muna, ibalik na po dito. Muna, makalangan. Making sure yun niya, happy tapos na mag-training sa Ray sa atoang machine processing. Next week, mag-attend na ato ang Tulukas representative sa Bohol nga to sa Manila. Kaya tuwad lagi nagdalikta ato yung paningamutan nga makasubmit kita by December. So, mauna nga mag-enumerate yan. Anay magsugod yung process karong August or September. So, mag-overlap sila. So, wala pa. Di pa ganun mo man. Anay data nga yan na mag-process na. Anay mag-process. Nahinay na. Kay magpaabot kang mahuman malate mo kasi mong time table. Di siya kaapas. Di siya kaapas. So, mauna siya si Ray, naningkamot kita anak niya. Data privacy. So, katong giingon ni Sir Mawek kanina, huwag mo sign siya sa waiver, sa consent, meaning nagpasabot nga okay siya okay, na ang data makitaan, ma-submit, ma-open sa lain. Pero di ligay siya mo sign, mong respeto ta. Pero atong iahuhag nga para manisabayan, para po sa other agencies nga makahatag sa saktong programa, nga ma-target, katong target, a right person na matagaan sa programa. Okay. But so far, as to the data privacy law nga ito nakita, no, the last month, naghatag taog training sa mga police kay kaning data lagi nga information, labi na yun ang iwangalan sa mga suspect. Sensitive. Sensitive mo kayo. So, mabuti atong giingnan sila. And according sa balaod, sigun sa balaod ni mga higala, gayon siya nga, pwede nga dili nimo ihatag ang data labi na gyud kon ang ikaw nga gagunit sa data or ikaw mo ga curate sa data. Okay. Wa ka kay bawg unsaon paggamit nila. Pero kinahanglan nga og ihatag nimo ang data na kay bawg ka unsaon nila paggamit, because og nakaybaw ka nga gamiton nila sa dili saktong pamaagi, then na kay katugod nga imong gunitan ang data kay ikaw may gagunit ana, ikaw may keeper ana karon. So, ingon po dani ang mahitabo mga higala. Like, for example, sa mga government agencies, gikan sa PSA, ang data mo, posibleng nga mudong na sa DSWD, kaya mo man ay number one nga social benefit na nang hatag sa itong mga social benefits. No? So, panaglitan ang data nga mo dito sa DSWD, mangutana ang PSA sa taga-DSWD para iasa man ninyo ng data. Kaya upananglitan ang data nga gamiton kita para personal nga prosecution sa usa ka tawo, ang magpugong ang PSA na kaya naman sa balaod nga sila mo'y magpugong, kaya wala nang ikahatag nga i-abuse ang data, ang PSA mo'y mabalikan, no? So, naanay assurance po na. That's why perting taasan ng sistema na to ani kanang pirmahanay gyud nga kuan, kaya aron dili ang imong data nga gihatag ma share para sa uban, labi na gyud atong kay di man pud mahimo og wa jud makakita ang nimong data nga gibutang, kay di man asya magamit og wa. So buti pasabot sa community based monitoring system, kining data nga moabot dito sa munisipyo na ay tao nga pwede rang mutan-aw ang data, dili tanang tao ang makatan-aw na. So mo na data protection officer, mo na ilang gipasabot mga igala. So buti pasabot pud ani is kung ang LGU, mayingon na nga, sige, pangitae ko sa mga kinapubrihan aning mga lugara, ang data protection officer, mayingon raog, naatay, 20 kabuk ani mayor, waingan. Ayaw hinganli, kaya di man na siya pwede nga hinganla ni mo. So, ingon na na ang sistema nga itong gitanaw. And this is, in a way, kung makontrol na to ni anang dapita, dili na ta makaingon nga, kani sila namulitika ni kapili-pili na ni pamulitika, kay naaman jud na, naaman na dito. In fact, ang data protection officer nakakita og kinsa ning mga tawana. Unya og pananglitan ang mayor, ingon ang data protection officer nga 20 ka buok ang kinahanglan og tabang. Unya 25 ang gi-allocate sa mayor. Pwede na siya mangutana nga dugana man ay asa man kadong nang uban, because og dili ma-justify sa mayor nganong nga nakadaghan. And the only way they can justify it is mutan-aw sila sa data nga naagihuptan sa data protection officer. So, ana gyud ang sistema nga ato na kita na ni
And gusto na i-assure sa mga tao nga, ah, nga na, radya ang sistema. Yeah. So, karon mayroon ang mga media nga, naalagay data CBMS, pero may mangangan. Wala sila kay Bong, ay mangangan, ana. Ang ato is, ang i-release na to nga, kuan figure, dili ang alan kay, gipanalipdan man na to. Sa data protection officer, ako manggaling ng naas munisipyo, makiha ko, gayangan nga magawas, ana. Dili dyan na nao, ingatlan kay, delikado man na nao. Yeah. In, oh, so ingon na na magigala ang sistema. Yes sir. Kung sige sir ko na na legitimacy of purpose. Dahil mo ko lang duha papsen ang CBMS. Papsen ang i-publish na are just tables, numbers ra. When it comes to CBMS, matong na na concept kay mag nanam to sensitive information like imongan, like unsa ano pagpanghatag sa beneficyo ay buwang ka ila. So na na gayangan mo dito sa ratio. Ana, mo mo sensitive information mo ni nakalain nagduha. So need na gito ang strict ang consent and okay. Data Privacy Act dito na gito. So mo tong mo pirma siya si Ray. Sa tablet mo pirma siya sir Mawe no dito tablet. Pero atong respondent. Okay. So mo ni siya magigala. Least klaro ha. Nga gusto jud nato nga mapahibaw ang tanan nga gani ang sitwasyon tungod kay daghan kayo pong mga tao dyan nga, kuha, like, gahapon lang ha, nainanawag na somebody from, I think from Iloilo, kay Longga, magandang siya. Okay. Nungutanas akong halan. Unya, so, natingahan na, kuhaan ka, maalarma ka, tungkol kay, di samtsas akong number. Nga, mangutanas akong halan, like, mangutanas akong halan, kay, gusto ko na niya, nga, i-match ang halan, sa akong halan ko, no, sa number. Hindi ko nga, ako, pwede ko makahatag sa akong ngalan pero dili sa pilihido kay data privacy man eh. At least, kung nakakita ka nga ang akong ngalan diha o ang number bisag first name ra mamatch, nakong potential nga ako na. Pero sorry, kay data protection man ta, dili na ko pwedeng ihatag ni. Labi na yun kay nana kay number na ko. So, nanay usa ka data. So, ingon na mga igalasan. Ato pong dipinsaan na itong kaugalingon kay simple raman na kayo, pero imagino ni mo, agi mong tinigo, mintawan kayo, nakuha ra o ka simple ra paghatag ra sa imo nga o kapilido, lili siya pwede. So, ana ang atong gusto nga may bawaan sa tanan. Okay. So, yes, basig doon na pa eh, ang ngayon nga, kuhaan ma'am? Yeah, yes, sir, eh. Ako lang ihatag ang statistics no, as of August 8th. Yeah. Kahapon. Naana kita sa 19.9% in terms of coverage. So, almost 20. So, na sa CBMS o sa kuhaan eh? CPH? 20 na, sorry, sir, eh. 20 na. 20.08. Ang papsan ng CBMS. Okay. So, at least nanda sa 1/5, no? Mag-is ko tagpay, 20% of the 100. So, 1/5 na siya. So, naapatay 80%. So, atong timetable karon napatay 3 weeks sa August, napatay 2 weeks sa September. So, nangayo ta og kanang kuano support sa tuata ng mga Boholanos, no? Tanan na to diri sa Bohol nga ato ang i-accommodate ang ato ang mga enumerator in Tonsi Ray kay kanang dili lalim ang ilang trabaho na slay average output kada adlaw nga ilang humanon no and then mag-edit pa sila ikagabi mag-homework pa no so nalipa in town ni si Ring nga nakasugod na miog kanang sweldo nila sa ng training yan to ba ihop manghumanan na karon si manapong dili next week para na po sila pangtuot sila hanap po generation no okay so mo among ihangyo and then magtug-an gid sila sa tinuod sa data no kay ilang ato lang isalig nga ato ang data protection is so high. Grabe, no? Di sa to ang tablet, dili maka-access sa ubang tao, siya ragyot. Kaya siya ramay na ay kuan. Every time magsugod, mag-access siya, lahi na po na siya kay namay mag-kuan sa rin ka ng atong itawag authenticator ba? Na siya rin maka-receive sa number. Ayan, ikumbay dito sa VPN. So, siya rin maka-receive. Kaya naman, no? So, po na siyang dili sila ang mahadlok, no? Kay ang datos, dako ang purpose, of course, sa population, o datong other variables na makuha sa community-based monitoring system, para sa programa sa tanan. No? So, kana siya si Ray, ang mga paghangyo, matuman sila. Okay. Yes, so, nakasabot po tani mga iyala, kahit huwag mong unaw-naon, pilara kaadlaw ang atong papsen, no? Yeah. Nya, pilara po kaadlaw ang atong gi-allocate tani. Nya, kay Bota, nga dili gid ma-perfect na to ni tanan, kay maulagi gingon ganina, bisag sa pagpangutana palang daan,
mahimong the way nga gipangutana nila, gibigkas ang pangutana, mahimong ma-misunderstood siya ba? So, nakahatag og sayop nga data, niya towards the end, giswatra, niya inighuman, inigsubmit na niya, nabantayan dito sa supervisor nga, ikan ni Muragwa, magtandi ning ditahan eh. So ayan na itong balik, and then mubalik siya na ni mo, kaya waman siya laing pangutanaan na niya, ikaw raman nga respondent. So, mora nga, kung kaya na itong ihatag ang data, unya, sabton yun, kung maayo ang pangutana kay na yung dakong potential nga masayop ang imong tumbag tungod kay wa ka maminaw sa unsay pangutana. And ang sayop na pangutana, maghatag doon ang sayop nga tubag. Nga, kung nakaigihatag nga sayop nga tubag ara sa saktong programa, na magka-problema na kita na, kaya di naman sakto ang data nga imong basihan. Okay. Unya, so far, hopefully, so nindot to sila nga naay una nga si BMS nga na kuwag, at least sila, makita na sila sa trend, no? Okay. Unya, how often ang CBMS na ito himuon na from then on? Okay, sa balaod, sir, ring 11315 na dapat should be every 3 years. So, 2022, dapat na 2025. But again, ang DSWD is really kana murag needs la ba to update the listahanan sa beneficiary. So mo na to na ay funding sa CBMS niya na dugang pod ang PAPSEN. So mo na nakandak yun yung tuiga because of that purpose. So sunod na pod pohon 3 years after. So tanaw lang kun lay pa po to sir eh, no say development ka kay murag na advance pagutag one year. So basin ila na pong hindi ko ka speak on that behalf, but for now sa law, it should be every after 3 years. Okay. Mm. Or man na siya, huwag ka nang look back, no? So, in the last 3 years, timing po nga mo na siya ang pagsunod sa next next ka na sa, ano ba, sa team, sa mga politicians, no? O, sa mga ma-evaluate ang mga leaders. So, base lang performance, makita dito. So, that can be part of the indicators on niya po, Juan. Ang gako lang aning ganahan nga ipangutahan na sa this, unsay like kung daanan ni CBMS sa itong agadagan o ang kuan ang PAPSEN, gipadayon pa ba ang listahanan sa DSWD? Wala na. Because so, the funding yun is coming from that. Okay, so kung nag-transfer kay ug magpadayon, wala na. Mag-away mo na dito, no? Wala efficiency. Oh. Okay. So sa balaod yun, giputang ganito nga PSA ang mag-lead. Okay, so it's a council. Nagyapon ng DSWD as a member, but ang mag-lead kay maulagi mo may expertise kin tayo sa PSA, no? Mag-train, mag-enumerate, mag-field, and mag-generate sa data. So, mo nang isangon na sa opisina. But dili lang PSA, it's a council, it's a board na naapwedagan na magkabang. No? Okay. So, muna, klaruho na ito may gala, no? Na ang listahan na naarad na diri kuyog na sa atong ginumerate karong mga panahon na. So, mas maayog yun. Makaibaw mo ane kay basig na igasuri-suri. Daghan na ba kayo nga binuang sa dani nga kining mangayo bitaw sa mga posibleng respondent kay aron masood sila sa listahanan. So, wala na. Naana diri sa PAPSEN o sa CBMS. So, buti pasabot ana would be huwag di mo muhatag aning data ninyo sa CBMS. Nasakto. Apatay. Sayop. Nasakto sa rin. Nasakto. Naku, kay potential yun. Di mo apil sa listahanan sa DSWD. Unya ka ng listahanan sa DSWD, mo po nagigamit nila ng listahanan para sa kanang dole nga tupad. Okay. Kanang mga benepisyo nga gipanghatag sa ubang mga government agencies, pananglitan. TESDA. Naay priority sa TESDA katong mga naa sa low income kay mao man ay kinanglan nato nga patrabahoon. So di na ka ma-appeal sa mga training ug di ka mag-appeal ana. Appeal na pud ang mga benepisyo sa National Housing Authority ug pananglitan naka sa upper bracket kay imong gipanghambog nga dako kag sweldo. Dakong chance nga ma-eliminate ka kung kwintahon na nila kung kinsa ang ngayon nga tukuran og balay nga libre gikan sa gobyerno. So, ana siya ka komplikado mga igala. So, naghisgot ka og sweldo, wala ta na mutana siya ang sweldo. Ang lang trabaho, asa siya nagtrabaho. Okay. Nature siya ang trabaho. But in terms sa income, wala. Wala. Sensitive po na nga information. Naray proxy variable, katong sa housing characteristics, katong ownership niya. So that can be connected. Mo'y basihan ni mo kita. Mo na ikuan nga. Dahil daghang mga pangutana ang mga higala nga. Dili necessarily nga
imong ipangutana aron mga kuha ka sa tumpak nga sa tubagid. Mahimura nga gikan sa ang tubag matansya na nimo nga. Naani dapit sa kaningani nga income labi na gyud kay nagabot nimo kuan sa sitwasyon sa balay, no? So makita nimo unsa ang sitwasyon, makita na sa nimo niya. Tungod ani mo higala, atop na pong ma-classify o gantod asa taman ang asa ka nga classification appeal. Kay importante po ni kayo, mo lagi na kay gibahin-bahin na to ang resources sa gobyerno. Yeah. O di lang ito masaktog bahin-bahin na nakong potential nga ang mga katong mga upper class, di na kayo mahatagan o sakto ba? Kaya di na rin sa ubos na gihatag na ito tanan. Kaya sila mo po ito yung kinahangla, no? O madun naman ang social services o panaglitan infrastructure, ma-appeal mo na tanan yun. So, kana, importante kayo nga itong ihatag yun. And mo na, di dyan ko makaingon nga i-downplay na ito ng paghatag sa saktong data. Kaya ang saktong data, mo dyan na itong gikinanglan aron maplano na itong sakto ng itong kuhan. Okay. Stress yung sakto nga din. Sakto. Dili, tinumuto mo, ha? Yeah, sakto. Okay. So, so far, doon na po mo gusto nga ihatag nga kuhan. Gusto nga panawagan or something. Okay, so siguro mag-highlight na ni sa kanang update sa PIL-ID and then yes, kanay, the local person sa ito ang opisina na si atong supervising statistical specialist basing na siya mahatag ng update labi na sa itong ID. Yes, sir. Yes, sir. Salamat, ma'am Jess. So, una natin, ang gobyerno magunod together with the ICT and PSA. So, nana, mahog na nga natin tulok ID. Now we have this digital national ID. So, na naman national ID, katong card. Then, nanaputa e-fill ID, katong sa papel. Mayroon mga papel naman eh, pero same grapong to sa news. Now, we have this digital national ID. Anong himo ni is DICT. So, mawari siya ang itawag na to, official digital version of the national ID. So, this means digital na niya. So, masood na sa imong cellphone. So, Nice, doon ay pamaagi ang higala nga ma-generate ni mo ang imong digital national ID, no? Buti pasabutan ni would be, ug dili ka makadawat pa sa imong kopya sa physical ID, pwede ka mugamit ani aron makita ni mong ID. Ug nakay gikinahanglan nga mangita si imong ID, pwede ra ni mong kani kay nanda may balaod ani kay ingon nga di pud mahimo ug dili dawato nila ang ID nga PSA, no? Na ay dako kayang multa ani para sa mga institution nga dili mo dawat sa PSA generated nga ID. Yeah. So data sa digital national ID karon ug wapa mo kadawat sa inyong physical nga ID, pwede ninyo makuha na, pwede ninyo matanaw kay naman ni although gikinanglan nga nakapa-register jud mo unya hingadto jud mo dito sa registration kay ug wa mo mapa-register asa man manguhag naong intaw ning kining atong hihatag sa digital national ID. So kinahanglan mo adto jud mo sa second process na siya mo, no? Yeah. So first or second process na kumana ninyo meaning hingatubang gyud mo dito sa PSA aron magparehistro niya. Ang last gani kay kana namang pagkuha sa inyong ID, wala ninyo makuha ang inyong ID, karon duna na ay potential, duna na ay chance nga makuha kani mo ang inyong digital national ID. So unsay buhaton sa amot? Oh sir, mao niya basta kay nijun mo una nga nagpa ID na gid mo sa opisina. Oh. Dito na mo then. Kini siya how to generate your digital national ID. Musod sa ta sa una itong browser sa website sa national -id.gov.ph. Then after nakasuod na kadiha sa ilang website, musod ka sa mo-click ka sa proceed button to provide consent to PSA to use your demographic information and your facial image to authenticate. So may consent gyapon.
So di ka mo proceed, di ko na mo proceed na guwan. Di ka ganahan nga, gamito na imong naong nga. Di na, ayun na lang po panguhan ng itag ID. Di ka kapag digital ID. Then ang third step is, sa mga fields niya, imo nang pangansiran. Like, imong first name, middle name, last name, and your date of birth. So sundala na niya diha, narana diha sa ilang website. Then, scroll down ka, then mo click on continue, then click on the start liveness button to begin the facial authentication. Okay. Dilip na may mong lahing naong mga tubang ito. Imo man dyan. Imo man. Di po may mong magtalikod ka ngayon. Now kita. Then once verified, you can now proceed to view your digital national ID by clicking on the view national ID button. Okay, so wana, makita na ni mo. Makita na ni mo. After ana, i-download ni mo to obtain a personal copy of your digital national ID. So, asa naman ay makitaan? Ano sa imong cellphone? Para ka, Sir Ray, just this morning, yung iso yan. So, dana, di na ka magdada itong papel nga, papel baka o katong usa. Itong plastic nga, magkapuno ospitaka. Magkapuno ospitaka, di na korta. So, mani siya. So, mag-post mo sa among website sa PSA, din sa PSA-Bohol sa among, ano, not sa among website, but sa among Facebook page, PSA-Bohol. So, nani niya, mag-post mo social media cards para maklaro gini nyo ang instructions. Sige, basta ang first thing to do gini is paristo sa mo. Then, suot mo sa national -id.gov.ph. Then, everything sundan na lang na diha ang mga steps. More of this, mga igala, nanapuntay ko, ano, giapil na itong register itong mga bata. Kaya sa una, 0 to 5. So, 0 to 5, panalita na mo yung mga bata nga na diha sa inyo. Nga, wala yung lingaw o gusto mong mga kuha o ID. Kaya mawag po ni problema yan. At itong mga bata, wala pa yung mga kuhaan ba? Kining mga ID yung ikapakita. Nakaroon ba yung kadaghan na kayong mga panginanglan no, sa ID? Nasta mga eskulahan, napit na mangita po sila. Mangita na po sila ang mga ID nga maka-identify sa usa ka bata. And ganahan ta nga, kanang itong mga bata po, na-consciousness na nga mag-keep ng personal identification. Labi na gyud mga panahon na nga mas porous sa itong boundaries pa. Mga bata, pwede na musakay o sakyanan nga mag-inusara. O na kaibaw, taga-asa siya muhunong. So, at least makitaan ni mo, makaibaw ta nga, kaning bata, taga dito ni, at least na siya kaugalingon nga identification. Kaya ka ng kasagarang bata, bayagin nga mawa na, na masaag. Sa ilang kadlok niya na namutingog. Pagkatanaw ni mo, muhilak ra. At least, doon na siya ikapakita nga taga-asa siya. Naku, kay potential nga. Mauli gin-down niya aron ang mga ginikanan nga nahingawa na pwede ron na ito masumpay dayon, no? Amuan po ko, sorry ha, mag-mention, salamat. Kanang 0 to 5, nangita pa may ano, asa din mo na sila tayo gito. So we have this, mag-isugda na tumi sa mga, kanang bitang mga health centers, kaya mga mag-ipangutana ilang mga vaccination days. Pero, nanam ka doon eh, makitaan doon sa mga tao. So, gusto ko mo eh, mapahibaw to take this opportunity to inform everyone nga mahimo na ilistro, need na ilistro yung mga bata 0 to 5 years old para makakuha sila sa ilang kaugalingon nga na national ID. So 1 to 4. 1 to 4, sorry. Okay. Sorry, 1 to 4, sorry. So, 1 to 4, mahimo na ilistro. So, usap po na sa amigay pangita o asa siya the pit. Then, karong kaya nakibaan naman mo, palihog na dala sa inyong mga anak sa mga registration centers. Natay usa sa Galeria Luisa, nasa second floor. Open na siya 9 to 6, man, no? Then sa outlet. Then sa outlet, nasa Jewelry Center Block, magkuha ng mga birth certificate. So, 1 to 4, may mo na i-restore ninyo. Need na ang parent. And ang parent need must have also a national ID. Sige, thank you. Samtang mga bata giristo, ang ginikanan, ha? Basi mga bata rin yung giristo niya, gamuha, di ay. Hindi pwedeng maristo siya, kung saan siya iyahang PC. Oo, sakto, sakto. So, hindi na maristo ang bata, kung wala na iristo ang parent. Maristo sa muna. Paano siya geometrics? Okay, so, so far, unia,
What else? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Just for the ano kanang naamagutay nakitaan sa media, sa social media ba? Na mora pag ilang enterprise but will not name any names. So ang katong QR code ng giingon ni Sir Mawe, if they want to pray that, then that's ano kanang for free ra na siya. Kung sila mo print no, but I hope kay just to ano clarify no kanang wala na siya bayad dapat no. Okay, but that should be taken care kung ano kaysa data privacy. So I hope just be mindful lang ang kanan no. That is very ano extra care lang din siya. Unya bantayanan jud kayo ni mga igala kay labi na gyud ani nay magpakuan ba kana tabangan ka na sa imong registration kana unya kaning magpa-register ka dili jud na mahimog dili ikaw mo imadto kay kuhaan man ka og biometrics kana imong tudlo kuhaan na siya og katong kanang tabla no fingerprint unya imong naon kuhaan og picture so ayaw mo pailad na nang moingon kami mo registro kay dugay ra ba kaayo ng PSA dugay ra ba mag maglingkod ka dito dugay kaayo ay mo katuo na kay dili mahitabo nga magparehistro ang usa ka tawo nga lain ang nawo nga ibutang yung po mahimog ID imong ipadaan na kay picturean mo na dito ang imong picture kay the whole man nga naong jud nimo so dili mahimo og picture na dan may ibutang dito so ayaw mo pailad because at this daghan kaayong ganahan nga manguhag data labi na gyud kay naay mga cellphone numbers nga ihatag na kay date of birth so dako na kay chance nga masuhong nang imong mga personal nga mga pin number kana mga one time password tungod kay kasagaran mga tao pud lagi sa atong pagka kanang sini atong pagkakiriwan nakalimot ta kanunay ba unsay atong kuhan mo na kasagaran ano dito ta kalimot kaning birthday ikamang password dali ra kayo siya kuhao no kinalisuran ra na kung tinuod kang hacker labing taas na no sang oras makuha ang tanan ni mong kana tinigong nga naasi mong bangko eh mo na nga magbantay sa ta kanunay and kung ang gobyerno na nigurong gibantayan ang imong data og maayo kita pod ato po na nga responsibilidad nga ang atong data nga atong ihatag sa gobyerno ato pong gibantayan muna gay natong pirma na nga dita mo gusto nga mga share na atong data o niya gitawagan na kag gidaog ka og 50 mil naghatag na yung sa imong personal data patay na so wala na mga igala nga atong as always at all times subaya gyud ang saktong nga source adto dito sa saktong information source unya adto sa saktong buhatan nga naghatag ana ato lang jud na nga sakripisyuhan gyud di nato sakripisyuhan kining murag dili ta kay mo feel bitaw nga giyaguan jud nato mas maayo jud ning patuan natong singot kay aron makapil ta nga ay basta kay ahon ang giyaguan di mahimo og kwaon na dayon okay so anymore Yes, sir, Reyno, natin latest update, mo shift na po sa civil registration. Oh, okay. But lately naman kaya itong issue sa TV, no? Katong wrong identity or something ba? But, so, muna ang opisina through our national statistician, mo na ito ang role, no? To have the technical assistance. So, nag-issue siya og kanang supplemental memo circular sa katong ato ang na-issue before in terms of late registration. So, dati additional guidelines o mga requirements. So, ako lang emphasize additional requirements, Ray. Sa katong, the usual nga requirements, no, is on top of that is the barangay certification. So, pana sa una, wala na siya pa nga UA that will be issued as proof of residency ana na pa late register. And second is, na-study na po itong national ID. So, this is really to encourage katong wala pa na-rehistro then magpalit register, i-register sa siya para na siya national ID as part of the requirement. No? Okay. And then, of course, it should be physical na kanang appearance. Dapat na siya dito, no? And then, kanang naapod siya, dapat ihatag na picture ng unedited sa iyang facial. So okay. So, again, what is the role of this, the goal of this is to have really the unique identities atong ginihastro. Because ang kanimog atong mga civil register mo, for us, our protection for them, no? Nga, kana ministerial duty but just to comply the requirements makakomply sa dato ang mga registrants so karon kaning national ID is really one of the measures na unique gyud siya no so mao na siyang very important yun and to protect everyone's identity nga iharagin ang identity and then mo nang conscious na pud kaayo ang opisina
Kay dili man kami ang directly mag-register, it's just an archiving, but we have to make guidelines, and through this nag-issue ang ato ang national statistician. So kay balo na ato ang civil register nga dili lalim, no? So mo na I hope dili magreklamo ang katong ato ang applying for late registration, kay that is also for their protection. Okay. Okay, yeah, mo na ato so. Okay, so nakuha na to tandaan, natay si late katong late registration, nakuha na sa nato ang PIL ID, ang OPSEN ug ang CBMS, no? Unya, just in case doon may kining mga concerns, mga igala kabayan sa PSA, doon naman sila ay kuha na binuan ng press con, no? Pwede niya ipadana mo diri sa PIA, unya kami rin mangutana ng ito kay usahay o matong pangutana, dili masibo sa ilang press con, pwede naman o direkta na mong pangutana na mo nila dito. Okay? So, nga na lang tingali ang itong buhaton, aron masiguro na ito, nga doon na engagement sa mga mga hitabo. Kaya, kung dito mangutana, natural, dito lang makahibaw. Unya, ang itong kahibaw, mga igala, mo na magahom na ito, aron makahimutag, masakto ng mga decisions kinabuhi. Okay. Final statements? Before my final statement, Sir Ray, kanang just for analono, kanang magkipoy masaag, katong ato sa itong outlet na magkuha o birth certificate, duha itong opisina, ang kato ang outlet, meaning ato magservisyo, nga makakuha ka o copy issuance sa SECPAN, na akita sa second floor, JLU building, doon ragay na siya at bang sa ito ang Daong Market o sa ito ang Island City Mall. Ang atong main office, nga katong ato ang mga statistical and other civil registration and PIL ID activities na akita sa second floor sa Galeria, Luisa Galeria Building na akita sa Galeras Street. Tama ba sa mga? Okay, sa Tagbilaran City. So, duha na ito ang opisina. Okay, dili man maigo sa ito ang area nga ito sa Galeras, sa JLU Building. Sa Galeria Luisa Building. Okay. So, daghan na sa kayo-tao dito itong servilis na ito. Okay. Yeah. Although, mas maayo dito kay paspas gi kay mga igala like in less than 15 minutes kaya na nimo kuha na imong mga documents kanang kinahanglan. Yeah, kinahanglan. Yeah, sa ITP 2 naman ta. So next week okay. Mag expect me taga central office kay internal audit misery. So just to check no kung ang ato manggong system is dapat friendly gi siya nga maka-sort atong clients no dali ra siya. Okay, anyway, mao na yatong gi-kuan sad nga basta kay kinahanglan ta mga dokumento na diri sa Bohol na isa bilis ng outlet din. Akin lang lang matug Cebu mga igala. Sa garan mugod na to, mga tug Cebu kay magkuha o PSA, no? Tutungingon kanunay. Na diri yan in less than 15 minutes. Basta kompleto lang ang imong kuha. Wala ba yung appointment karon? Pwede online na. Appointment. Online yung appointment gihapon. So, ang katong na yung national ID, di na siya mag-online appointment, but ato siyang i- singit-singit lang. Kaya atong priority, ang katong naka-online yun. Oh, okay. Kaya nung na-slot sa kanang 1 hour na extra, so isingit na po itong with national ID. Okay. Kaya mo ito ilahang mura bag option ba nga dinas na mag-online appointment. Okay. Okay, sir, what? Final? Final statement. Okay. So, tabangi mo yun, no? Pero as you have heard sa mga discussion, everything, most of the things nga mag-connect nga po sa national ID. So, hasta rin si BMS, mag-connect nga po sa national ID kahit po, nining pangatag ng mga beneficyo, pangitaan magag-ID. Oh, asa may pangitaan ID? Wala. So, need na kita na. So, as bingon mo nga dugay, but we have three options na itong physical ID, na itong e-fill ID, itong papel. Then we also have, as we have discussed now, kini digital national ID. So, makakantanan, magamit na ninyo, hopefully. And amo pong, akong last po insulting nyo is, palihog tabangan ito, aning itong gibahat ka rin nga PAPSEN sa BMS, kay para naman yun natong tanan, we're trying to do our best, no? Numerators are there every day nga makakuha sa datos. Ang among pangayon is the accurate and correct data lang gikan ninyo. So, mao to. Thank you. And then, mga igala, itong tapusan ng segment sa itong Kapihan sa PIA rong lawan, no? Sangan sa Philippine Information Agency sa itong mga Director General, gikan ni Director General Joe Torres, sa itong DDGs, DDGRS, DDGCAT, guban mga DDGs, sa itong mga regional heads sa PIA, sa itong provincial mga heads sa Central Visayas, ug sangan mga igala sa Philippine Information Agency, kauban ni Boytista, ni LV Bogosha, ni Rolly Uy, magpasalamat tagdako sa itong mga higala sa PSA nga nakapadayag
sa mga kasayuran nga angay po na itong mahibawaan kay somewhere along the way na manuktok sa itong balay mga mutana ani mga enumerators na sa PSA ayaw in town buhi ang iro kay luoy in town ni sila na sila giapas nga kota. So saktong information kanunay ang gikinanglan po sa itong gobernador makahatag sa saktong serbisyo. So mahigala sa ngan sa PIA kini si Ray Anthony Chu magingon kaninyo atong gamhan ang atong kaugalingon hatagan na to sa saktong kasayuran ng gobyerno kay aron makahatag po sila sa saktong serbisyo para ka natong tanan. Maing adlaw natong tanan. Okay, thank you, Sir Ray. As usual, thank you.